Hello mga ka-dear friends. Kumusta? Okay lang ba? Karong higayon na, magbasa na punta og laing istorya sa kinabuhi ug gugma sa atong mga lain-laing senders. Kung inyong nabantayan sa atong title nga 2-in-1 Love Story. It is because dili kay usa lang ka istorya nga akong basahon kundi duha. Ang unang istorya gikan sa letter sender nga taga Cebu City nga nagtago lang sa pangan nga Mrs. X or Anonymous. So, sit back and relax. Enjoy lang ta. Chill lang ta mga ka-dear friends. Ania ang unang istorya. Dear Papa Joe, thank you kayo sa imong programa. Malingaw gyud mi sa kumbana og magsigi og paminaw kada dunay mo gawas nga bagong upload nga istorya. And now, ako nasab nga istorya nga akong i-share og pasensya na mo mga friends og ayaw mo kadismaya nga di ra ba ni emote-emote about sa family ang akong istorya. Kundi purely uyab-uyab lang gyud ni. Tagi-tagi niya tong batan-on pa. Simple but memorable. Please lang ko og Anonymous ako ang name for privacy reason. Itago lang ko sa pangan nga Mrs. X nga taga Cebu City ra ko. Ganahan sa ko nga mo share sa kong story kay basin og di ay na ay makuhang leksyon ang mga naminaw karon. Story ni sa akong journey sa akong love life. Bata pa lang ko sa una, nakahinumdum ko nga crush kay nako si Zorin Ligaspe. Maka-appreciate ko og beauty sa opposite sex sa una pa lang. Pagka grade 1 nako'y crush sa among classmate. Dayon, nakahinumdum ko nga pagka grade 6 nako, nasa ko'y bagong crush nga classmate gyapon nako. Adto nga time, gamay raman ang charming sa among classmate. Og sa tibok elementary, ato nga time. Ganahan kay ko adto niya nga boy, kay nikalit lang to siya og kaulitaw tan-awon. Taas siya, dayon neat. Uso pa man sa una, sa mong panahon ang tigbutang o gel sa buhok, dayon pinaspike-spike. Usahay good, sa akong ka-crush niya, kay mag-imagine na lang ko nga magpasiplad sab siya nako panagsa. Mag-imagine ko nga niduol siya nako. Unya, nakigila-ila, nagig-shake hands. Wow, kalumoy sa imong padmis, matod pa sa akong crush, dungan sa paghawak sa akong kamot. Mura kong nalanay sa kakilig, pero before madako sa akong imagination, mumatan ako. Kay kibaw ko nga di tinuod. Bata pa masag ko ato Papa Joe, so igo rin ko sa ibug-ibug sa mga gwapo. Halos tarang gwapo siguro nga ako maibgan, dayon akong imaginon nga nagkakami. Ingon ni Ana ang kong gibuhat, hangtod nga naabot ko high school, kundiin grabe na kadaghan ang mga estudyante. Classmate gihapon nako ang akong crush pero nawa na ang akong gusto niya kay napulihan na sad og lain. Dayon, makita ko ato niya nga nasad siya mga flirtan nga mga classmate namo. Mauto nga din ako ganahan niya. Third year high school ko niya to og mauto ang adlaw nga pinaka-memorable sa amoang high school life. Ang JS prom. Huy day, narabay ganahan ni mo nga guy nga ahead nato. Fourth year na siya, okay na ba daw ko nung makikistorya siya ni mo? Matod pa sa akong classmate / best friend nga babae. Sa una, basta maingon og makikistorya kay pasabot ana, naagyon na plano nga manguyab. Suguon jud ka, ipaagi jud og bridge nga pwede naman nata siya nga modritso na og duol. Tubag pa, nako nga to sa akong friend. Aw, mauwaw do siya nimo kay guwapar kay ka, i-compare niya. Friend siya sa akong uyab, so okay ra kung magkauyab mo. Mag-double date na yun ta. Matod pa niya. Actually, pagkadungog na ako nga dunay nakagusto na ako na excite ko, gikilig ko. At last, naagyo nakapansin sa akong beauty. Daot manggugay ko sa una, dahil ang akong buhok kay dili baga. Dili pagyod ko kamao nga matiman sa akong appearance. Among mga ka-batchmate, sa una kay dagadagahon naman sila tanahon. Ako, ug pipila sa mga classmates, murag elementary gihapon ang naong tanahon Papa Joe. Bisan wa pa ko kakita sa guy na kagusto na ko, gikilig na ko dayon. Kay syempre, mag-blush pod baya ka ug mapawaan nimo nga nakagusto nimo.
Labi na ako nga tagsargyud kaayo ang nagpakita o gusto nako. Actually kung buot sumahon, kani pa nga guy ang unang nagpakita nako og interest. Excited ko, of course. Pero dayang ako siyang nakitaan kay nadismaya ko, Papa Joe. Kay di ko ganahan niya. Pero kabantay na ko atong lakiha kay sige tog panagad nako basta magtagbo mi sa school. Dili man ko choosy kaayo. Pero mas gusto biya namong mga babae nga makapansin unta sa mga beauty kay kanang taas o niya gwapo o charming. Pero kato siya kay pareha rami og gitason. Dayon di siya gwapo. Talented lang yun. Niya, friendly son. Katong pagpangutana sa akong friend kung okay ba. Ningon ko nga okay ra nga magstorya mi. Pero paggawas na ako sa mong classroom, wa man ko kakita niya. Maoso ko nga maghuwat niya to. So nilakaw na lang jud ko until nga nagawas na ko sa gate. Dito di ay siya sa gawas sa gate naghuwat. Pero naman siya mga kauban nga classmates sa niya nga mga lalaki. Wa ko kasabot sa akong na-feel adto nga time. Akong gibuhat kay niduko na lang ko. Dayon nagdali ug lakaw. Pagkaugma sa school, padayon pamuhi, nagkatagbo mi sa mong guy. Layo pa lang siya. Nilabay ko niya. Bali nawala ang akong kauwaw kay siya ramang usa. Nipadayon ko paglakaw padong niya pero ang kagwang nitalikod o gibiyaan lang ko sa amaw. Abi na ko sadya lang nga wa siya kakita nako. Or maybe nihanap iya mga mata. Pero di gid Papa Joe. Kay sunod namang tagbo pagkaugma, duol na kay mi. Mga 1 meter na lang ang gilayon. I know kita siya nako. Kaya nagtagbo ang among mga mata. Hi! Matod ko pa nga to niya. Pero igo lang siya nga nitan-aw na ako og gadyot. Dayon nitalikod og di na gyud siya managad nako. Naunsa man to siya oy? Dili naman managad. Pangutana ko pa nga to sa kong amiga nga unta mo'y magpailaila na mo sa gay. Nauwo siguro today kay nag-wait ba siya nimo atong nagsabot ta nga makistorya siya nimo pero ikaw man daw ang managad niya gawa sa gate. Tubag pa sa akong friend. Kawasan niya guts oy. Mura man siya og gwapo. Di ra bagyod. Tubag ko pa. Unya, nganong affected man ka nga di man ka siya gwapo, nag-ask ba ito siya nimo kung okay ba daw nga makipag-partner nimo sa prom. Matod pa sa akong friend. Ha? Makipag-partner na sab siya? Abi ko ba og ludluod siya nako, di pa managad, unya makipag-partner man day gihapon. Tubag ko pa. Yes, tinood nga di nako siya type. Pero ambot ba nga pagangan nga siya mao'y first guy nga nagpakita og interest nako, gikulbaan ko. Pagkahapon, paggawas na mo sa klase, naa siya sa gawas nagatang sa gate. Siya na aniyo nagduol nako, Papa Joe. Maglingkod ta diha na. Matod pa niya, dungan sa pagtudlo sa lingkuranan sa kilid nga daplin so sa kabalay. Mauto nga nisunod asab ko niya og nilingkod bisan og dili ta ko ganahan kay bantang kayo sa mga tao nga mangagi. Kita kita diri no, matod ko pa nga to niya. Ngano man, mahadlok ka makitaan sa imong uyab? Pangutana pa niya. Hadlok ba oy? Bisan og kabaw na ganin siya nga watay uyab since birth, tubag ko pa. Kung mao na, pwede pa day ko. Matod pa niya, Papa Joe. Sa akong unahuna pa, nakadungog naman ko aning styla sa pagpanguyab. Pirmi na ko na makadungog ani sa mga drama o salida sa TV. Wala ko mukagat sa iyang patibog nga pwede pa day siya nga manguyab nako. Kay lagi, ingon ko single ko. Muto nga puwerte niyang tabi about sa iyang kaugalingon. Mga personal life niya, iyang gisulti tanan. Siya ragyod ang nagtabi pirmi. Kaya ako, tando-tando lang ko, Papa Joe. Tungod sa kadaghan sa mga gipangyaw-yaw sa mong first date, wag yun ko'y nahimduman. Pero gikilig ko ha. Yes, dili na ko siya crush pero gikilig ko. And sukad ato, friend na mi. Kuyog-kuyog kauban na mi sa akong mga amiga o iyang uyab. Hantod nga niabot ang JS Prom, Papa Joe. Human sa event, sa JS Prom, gi-announce nga pwede naman nayo ang tanan. Pero ako, naglingkod lagi ko sa daplin kay wa ko maanad og disco. Ngit-ngit ang suga. Magkidlap-kidlap, dili maklaro ang mga naong sa mga tao. Pero sa kalit lang ni duol na ako ni si Guy.
"Hi Miss X, sayaw ta na." Matod pa niya nako. "Ha? Di lang ko uy, di ko kabaw mo sayaw." Tubag ko pa. "Pareho day ta. Sige lang good, og di ka kamao. Ang importante nga mag-enjoy ta kay tagsaran ni mahitabo sa itong kinabuhi kining prom." Matod pa ni Guy. Sumoto nga nitindog ko og nisayaw kauban niya. Kiwaw kayo kay wadyo ko mo maanad ang panis ko. Kanang feeling nga awkward kayo, Papa Joe. Samtang namin sa dance floor, sayo-sayo kunuhay kay istorya-istorya siya. Unya ako sad, tando-tando lang. Pero naputol ka to nga moment kay niabot ang akong papa. Giapas ko sa kong amahan, Papa Joe. "Uy hala na si Papa, giapas ko mo ato na ko ha." Nagkarakara ko ug pananghid nga to niya. "Ha? Pero wa pa mamahuman na tong prom. Napagani ko isulti nimo." Matod pa niya nako. "Ugma na lang kay di ko ganahan nga makasaban kay daghang tao baya diri. Sige na, bye." Disappointed kayo ang look sa Guy, Papa Joe. Pero saon man, nga naa ang akong istriktong amahan og di ko gusto nga makasaban. Katoy man pare sa saya, uyab to nimo? Medyo suko pa nga pangutana ni Papa nako. "Dili pa oy, uyab gud taon nga igor man to ni Paris nako. I-try lang pug ko kay matiguan lang ko og suway ng panis ko." Tubag pa nako ato sa kong papa. Pagkalunes ana, Papa Joe, nagkita mi sa Guy sa school ug nag-istorya mi didto sa usa ka lugar ug nidiga siya sa iyang feelings diri nako. "I love you, Miss X." Matod pa niya nako. Ug ako sab, wa na ko magunahuna og labag yun nako siya. Ug nitubag na pugod ritso nga, "I love you too." Bisan og wa ko kabaw kung labag yun nako to siya. Sweet baya siya, Papa Joe, kay kada adlaw mato siya sa among classroom. "Nagunsa man kad ni uy?" Matod ko pa. "Idadanti kag candy, basin og gutumon ka." Tubag pa niya. Uy, kasweet niya. Nindot masab di ay ning uyab-uyab. At last, nakasuhay na gyud ko og ingon ani di ay nga feelings. Nila na pila ka months among relasyon hangtod nga niabot ang graduation. Unya after graduation, nagkabuwag-buwag na og wa nami magkita pa. Wala pa may uso ang cellphone ug social media niadto. So ni-graduate ninyo, posible gyud nga di na mo magkita. Ug understood na nga buwag na mo sa inyong relasyon. Pila ka buwan, human sa mong graduation doon nangita na akong lalaki sa mua. Nagtuod ko og si Guy ni balik. Pero na-shock lang ko kay laing laki. Ang akong kabatch nga tagulan nato sa pangan nga boy. "Uy boy, nganong niya magkasamo ah?" Pangutan ako pa nga to niya. "Mamisita ko nimo, Miss X. Kung waka ka hibaw sa una high school pataato, ganahan na kay ko nimo. Wa lang ko kaingon nimo." Tubag pa ni boy. Sila si mama o papa o kung igsuon lain kay tinanawan na ako. Kay wa biya sila kay bawo nga na ako'y mga suitors. Pero kato si boy, di lang kay kutubra sa suitor na ako. Gisugot na ako siya, Papa Joe, og kami na. Sige pamisita si boy sa mua pero sige po ko kasabaan sa kong parents. Mao nga ako na lang gibuwagan kay sabat na kayo ang akong parents. Parents knows best man daw. Then pag college na ako, kay nagka-fling-fling ko ug akong kabatch rasad. Distansya ko ato niya, kay feeling niya uyab na mi. Gusto siya nga magstorya mi sa empty nga classroom. Di ko ganahan anto nga setup, kay basin i-report mi sa dean. Unya, din ako kakuyog sa ako ang set of friends, kaya akong extra time ato na sad niya. Moto nga ni-decide na jud ko nga di naman agad niya. Sige na lang ko og likay-likay. Dayon, diyan na siya nanguyab na ako. Mga kailar sad na ako sa among dapit. Pag-college magod na ako kay kamaon ako nga moatiman o gamay sa kong kagulingon. Unya, nidaga na sa kutan-aon. Although, ug magtanaw ko sa kong naong sa samin, di man ko makaingon nga gwapa ko. Di man sa ko batignaong. Pero di ay classmate na ko sa una nga ningon na ako nga gwapa unta daw ko. Pero tungod kay daot ko, mo nga dili maklaro. Akong gisugutong nanguyab na ako kay ganahan man ko niya. Then also man to ang textmate niya to. While na ako'y uyab, naasa ko'y mga ka-textmate. Until di ato'y nauyab na ako nga tulo na kabuok at the same time. Ang duha,
ang akong pulipulihon og pakig-date. Pero ato nga time wholesome date ra gyud. Igo ra sa kiss. Strict man gud ang akong parents. Dapat inigabii na anak ko sa balay. Wadyo nakabalo sa mua nga na ako'y duha ka mga uyab. Kung pulaan na sad, buwagan na ako o pinakalit ang akong mga uyab. Mahibong gud sila nga nung gibuwagan na ako. Unsa daw ilang sala. Ingon ko nga wa sila'y sala. Ako ra gyud ang dunay problema. Amot Papa Joe nga kadanay manguyab na ako magyud masugot dayon. Mao siguro nga dali ko pulaan kay wa man ko'y love nila. Basta kay sugton lang na ako sila. Dayon kalitan ako buwag. Pag 4th year college na ako, nanguyab na ako pero wa na ko sugta. Murag siya pa'y lalaki nga nanguyab na ako nga wa na ko gisugot. Tungod kay maguwang kay na ako siya og 7 years. 7 years ang among age gap. Pero persistent yun kayo siya nako. Interesado yun kayo siya nako. Sumoto, nasugot na lang yun nako siya Papa Joe. Uyab na mi sa idaran nga lalaki. Okay naman sab, loving siya and very thoughtful. Pero sa kalit lang ni text ang laing guy nga katong pinaka-crush yun nako nitong high school pa ko. Man, giyon sa mo pagkaibaw sa akong number. Pangutana ko pa sa akong high school crush. Nag-research ko tubag pa niya. Mao ba? Unya, napilde sa mong research kung single pa ba ko? Pangutana pa na ko niya. Doon na di kayo uyab ex? Pangutana pa ni Man. Wala joke ra. Single pa kay ko, tubag pa na ko niya. Namaka ko Papa Joe nga na ako'y uyab. Gisugot na ko ang akong high school crush og uyab na mi. Pero wa siya kabaw nga nana ko uyab nga katong idaran. Unya katong idaran, wasad kabaw nga nakoy uyab lain. Bali, duha sila ang akong gidungan. Usa ka adlaw nga nag-date mi sa akong high school crush, diyang nanawag ang akong uyab nga idaran. Sige nag-ring ang akong cellphone, mao nga gi-off na lang nako. Pag-uli nako sa amo, gi-on na ako ang akong cellphone. Daghang kay text messages gikan sa akong mga amiga. Nangutana asa daw ko. Kay sila mo'y gipangitaan sa akong idaran nga uyab. Puwerte na kong kuyawa Papa Joe kay abi na kong masakpan ko. May na lang kay gilimudsan sa akong mga amiga. Wa ko masakpi pero nakonsensya ko. Pagkaugma niya kong simala para mag-ampo kung unsay akong buhaton. Sa duha na ako ka mga uyab. Dili mo ko sure kung kisay love na ko nilang duha. Nag-ampo ko, nga unta, giyahan ko sa mahal na birhen sa simala. After sa kong pag-ampo sa simala, nakabaton ko og courage nga mo confess ako mga batanong uyab. Tawagon na lang na ako ang high school crush og si uyab number 2. Butugan lang ko nimo ha sa tinuod ha. Kuan, kanang naabi ako'y uyab. Diyang nagkauyab ta. Sorry kayo nga namakak ko nimo. Nakonsensya pug ko kay namakakpug ko niya. Matod ko pa. Unsa, nakay uyab lain, na-shock pa. Nga nangutanan na ako. Oo, pero mas una miyato niya. Tubag ko pa. Niduko ang akong uyab, dayon nagpalingo-lingo, Papa Joe. Kuya, wag mo. Di ko makatuo ngayon anak ang klaseng pagkababay. Kaya oroy nimo nga maglumpong og mga lalaki no. Matod pa niya nga murag kay lakon ug namuwa ang mga mata nga klaro gyud nga nasakitan siya. Sayang lang ex kay tinuod magyunta ko nimo. Labti ka og seryoso ko sa tong relasyon. Padayon pa niya. Wala sad baya sa ko na lipay nga makapasakit kog tao pero mas may na to para matapos na ang tanan. At least nagbuwag na mi og di na ko makonsensya sa akong idaran nga uyab nga tawgulan na ako og uyab number 1. Nakahukom na gyud ko nga magigseryoso sa kinabuhi ug para mapakita nga nagbag-o na gyud ko. Akong gidala sa mua ang akong idaran nga uyab. Akong gipailaila sa amo ug lipay kay ko kay nauyunan sa kong pamilya. Mature naman gud siya og seryosohon mao nga buto kay sila, si mama ug papa nako. Akong tibok pamilya. Nila na pila ka years ang mong relasyon Papa Joe. Nagtuon na gyud ko nga siya na gyud ang akong mabana. Pero dili gyud di ay masiguro ang panahon. Dihang graduate na ko sa college ug nagtrabaho na, diha na sa lain ng uyab na ako kauban sa work. Ganahan ko niya
mao nga ako siyang gisugot. Niya tong gigayuna Papa Joe, wa pa kay bawo nga akong long time boyfriend nga nako'y uyablain. Nakonsensya kay ko, ug nangunahuna ko kung saon ako siya pagsulti. Fix naman gud ako nahuna nga mas gusto nako ang bag-o kaysa dugay na akong uyab. Tuod man, nakita ko og igong kusog nga musulti sa akong long time boyfriend nga katong idaran, pero di gyud maayo ang resulta. Dili na lang nako idetalye o kung sino tabo, pero gubot gyud kaayo kay di baya niya sayon dawaton nga basta-basta lang nako siya nga pulihan. Ang haba ng hair ko Papa Joe, kadaghan akong uyab, murag di na maihap sa akong mga tudlo. Usaon nga basta na laki manguyab nako, di man nako balibaran, masugot magyud nako. Bago na po ang uyab nga itago lang nato sa pangan nga Kim, og niabot gyud mi og 1 year ato niya. Pero sige mig away, daghan mi og mga differences. Dili mi magkasinabot mao nga nagkabuwag ra sab mi after 1 year sa mong relasyon. Nakapangutan ako sa kung kagalingon kung gigabaan na ba ko. Sa tanto na kong panguyab ug daghan basin og wa nagyuy maako bisag usa. Pila pud ka buwan nga nabakante ko kay wa na ko'y love life. Abi gyud nako gigabaan na gyud ko. Wa may nanguyab nako, pero usa ka adlaw ana dunay nag-ask og friend request nako sa Facebook. Ug pagtanaw nako, kinsa naglagot ko kay katong lalaki nga nibully nako niadtong high school pa ko. Niwang magugko og murag masakiton sa una. Mao nga bugal-bugalan ko sa ubang mga estudyante og usaning lakiha nga nikatawan nako sa una. Mao nga di gyud ko makalimot. Lahi na kay karon ex, wa ko magdahom nga sexy na kay ka. Matod pa sa lalaki nga itago lang nato sa pangan nga Dani. Asumora na ituyo nimo abi kay sexy na ko karon, di na masakiton og naong nakipag friend request ka nako. Tubag ko pa. Niangkon man pud siya nga ganahan siya nako, pero wa siya nang uyab. Sige lang og chat-chat. Nadugay nagkasabot nga magkita mi. Manuroy og manimba. Nagsingabot na niya to ang Pasko Papa Joe. Manimba tag simba gabi na ex. Unya kumplituhon gyud nato ang 9 days para blessing ta sa tong relasyon. Matud pa ni Dani nako. Ha? Relasyon? Duna dita? Kita na di ay? Pangutana pa nako niya. Aw, unsa pa madain niya atong sigkuyog-kuyog? Action speaks louder than words baya. Tubag pa niya. Basta matubag lang na. After 9 days nga simbang gabi, kung makomplito nato na, kita na. Matud ko pa nga to niya. Sumoto Papa Joe, first night nga simbang gabi sa iyo kami nga naa sa simbahan. Kay gusto na mo nga kami ang makauna sa unang lingkuranan. Nadudyot sa tubangan. Dayon inighuman sa misa, magdali-dali pumigawas para kami ang makauna sa mga snacks nga baligya sa gawas. Happy gyud mi ug magkasinabot mi niya. Second day sa sibang gabi, maulang gihapon. Kami lang gihapon ang pinakasayo. Hangtod 3rd day, 4th day, hangtod 8th day sa simbang gabi. So ika 9th day sa misa Papa Joe, kay wa na bitaw na siya nitunga. Hapit na oras sa misa pero way ni kuha nako, mao nga ako na lang usa ang niadto sa simbahan. Samtang nagmisa, wa ko makakonsentrate. Siyog text niya kung asa siya. Ang hanggaw, udto na nga ni-reply. Wa daw siya kamata, kay kalimot siya og pa-alarm. Nag-away gyud mi ato Papa Joe. Putlo na unta nako ang unsa may naa sa among relasyon, pero nangay siya sorry og ako ra pud siyang gipasaylo. Dili kay pasaylo lang. Kami na gyud officially. Uyab na mi. Bisan og wa siya kakompleto sa siyam ka adlaw sa simbang gabi. Uyab na mi Papa Joe pero sige mig away. Away bati og tagsaray bikil magbuwag dayon pero mag-uli ra sab mi after a while. Ang giingon nga dakong away, dakong binugnuay sa leyon og karniro. Tinuod yun siguro na kay kami away bati. Niabot ang time nga nabuntis ko og mao nga nakadesisyon nga magpakasal. Yes, kasal na mi Papa Joe pero niabot na lang o pila ka years among kami niyon, wa gyapon mi nausab. Sige lang gyapon mi og away. Pero magkauli ra gyapon. Kay ang rason sa mong away, di man good third party. So okay ra. Grabe akong pag-adjust Papa Joe kay first and second year sa among marriage. Diha gyud ako nakit-i ang tinuod nga kulor sa kumbana. Katong uyab pa mi og mamalihog ko niya. Kay doon ako isugo, musugot gyud dayon. Pero dihang minyo na mi,
lisod na kay suguon, mo nga mag-away mi. Normally, mga gagmay rambutan nga mong awayan pero samok pud baya nga magsig-away Papa Joe. Usa ka adlaw niya na usab ang akong style, dili na ko siya awayon. Instead, nangutana ko niya kung unsay apan nako nga angay nako i-change. Ako po siyang gisultian sa iya mga bating batasan in case di siya aware. Mo to Papa Joe nga nagpaminaway mi sa sagusa. Ang hinaing namong magtiayon sa sagusa. And kaluoy sa Dios nag-work Papa Joe. Hinay-hinay nga nausab akong bana og ako pud. Nag-usab pud para niya. Bali, we meet halfway. Karon Papa Joe, nag-mature na gid mi og nausab na mi. Di na kay mi mag-away. Unya, maayo na kay siya muluto ang akong bana. Lami kayo siya nga muluto og sudan. Unya ko gihanpod kay siya mangita og kwarta. Overall, happy ko sa akong kaminyoon sa akong bana. Walay bisyo. O among mga anak, mga buutan sam. Kung batanon pa ta, hilig kay ta mag-explore. Labi na sa uyab-uyab. Dali kay kang kiligon ug makita og gwapo. Or kung naay manguyab. Dili ko proud sa akong mga desisyon sa una nga maguyab-uyab og daghan. Pero usar sa to sila sa mga nakapa-open nako about relationship ug ang mga leksyon nga nakatunan nako. Wa man ko'y right manambag sa uban, labi na sa mga batanon karon. Pero nga kung masulti, experience makes you wiser. Pero dapat in a right path. Daghang salamat, Miss X. Daghang salamat, Mrs. X sa imuhang suwat tampo. Pero again, mas maayo sad nga experience nga dili sad siguro sad ingon sa ingana nga padaghanay og uyab. Para ako lang sad ha. I'm not saying this is the best nga sulti. Kaya sometimes maunay usa sa makaguba sa reputasyon sad sa kababay nga daghan sa kayong mga niaging mga nauyab nga mga lalaki. Kay di na tumalikayan nga sa mga lalaki sa diya, labi na nahilambigit sa kababay, magpatakar sa nagpanabi. Feeling nila nga nakuha na nila ang usa ka babae maski wa. Para lang yun nga i-boost nila ilang kaugalingon nga ngilngig sad sila ba. So ang ending, ang reputasyon sa babae ang maguba. And sometimes pasalamat nga di na mabot sad sa mga ginikanan, pamilya, friends sa ato ang mauyab sunod or maparis kay usahay tungod sa ingana nga reputasyon i-judge sa kanila. Pero ang yan, I'm not saying nga you're bad or you're, ang importante diha nga naka-experience ka o nakatunan ka. And laid back ang imong style. Kaya matud pa nimo, kutor man sad sa date-date o kiss-kiss lang. Okay? Dili pre karon nga kauras da yung Leon's Carnero. Again, daghang salamat Miss X sa imong suwat tampo. O karon lain na usab nga suwat nga kung basahon. Mubo man gud ni siya mo nga ako na lang ni siya nga i-combine. And kani siya nga istorya gini siya sa bali mayngon tampo nga pag-umangkon sa kong personal friend. Pero di lang niya ipahibaw kung si kinsa siya. Basta apo ni siya so sa ka celebrity. Alright? Babae nga celebrity o dila nako i-sulti. So basin along the way makabantay mo kung si kinsa ni siya or daghan mong nakailan niya. Okay? So, basahon to ni. I know the sender ng personally again. Og itago lang nato siya sa pangan nga Chris. 32 anyos nga taga Negros Occidental. Actually, di ko siya matawag og love story. Sama sa ko ang content nga kasagaran happy and positive ang ending. Samtang nagbasa ko sa iyang suwat na kaingon ko nga nagkinahanglan siya og immediate intervention. Dili man siguro tambag kung usay angay niyang buhaton sa iyang problema karon, kundi nagkinahanglan siya og somebody nga maminaw niya. She wants to be heard sa iyang mga hinaing kasagaran sa iyang mga family and friends and loved ones. Nakaingon nga drama-drama ang iyang gibati ron. Please feel free sa to comment sa inyong masulti about kang Chris nga ato ang letter sender. I-address lang ninyo sa iyong comment kay 2 Story Biani.
and just address it to Chris if you're going to comment and suggest or advice para niya. So ani ang iyang istorya. Good day, Papa Joe. Please hide me under the name of Chris Papa Joe. 32 anyos ang panuigon from Negros Occidental. I am an avid listener of your program. Labi na og mag-suffer ko sa akong sakit nga anxiety disorder. Ganagay ko maminaw, labi na og touching ang mga stories nga imong gina-air, Papa Joe. Sugdan ako ang istorya niya tong bata pa ko. Since I was a kid, lesbian na gyud ko. Duha rami ka igsuon, and I am the youngest. Sa una pa lang bata pa ko, naka-feel na gyud ko og unfair nga treatment from one of my aunties. And until now, it really hurts me the same every time I remember those moments nga ipa-feel jud baya sa kuang nga lahi ko sa uban ako mga cousins. Ako mama was a retired public school teacher and ang akong papa was a retired government employee, but sadly, he passed away a year ago. I am a singer, Papa Joe. I am also instrumentalist sa usa ka banda. But during high school days, usapog ko ka dancer. When I was in college, I took BS Agriculture and I graduated last 2012. After 7 months, I was employed in Biomass Power Plant as an agriculturist. After 6 long years of being employed, I resigned because I was assigned on a night shift schedule, which my anxiety disorder became chronic due to lack of sleep. It really hurts me, Papa Joe, na when I tell to somebody that I am suffering from that, mingon ra sila nga naaranas akong utok. Or mas worst, ingnon ra ko nga drama ra. That's why, di na lang ko manugid nila, maski kinsa pa. There was one time nga grabe gyud ang akong atake, Papa Joe. Nintawag ko sa akong auntie, naghilak ko, and nagbeg ko niya og help para mapatambalan ko sa psychiatrist. Iyang ingon nga iya daw ko tabangan, but until this moment, wag yun. Nari kayo gamay nga negosyo, Papa Joe. Usa ka online food delivery business kay kabalo man ko nga mangluto. And sad to say, mag-on and off good ang among operation tungod if musuol ang akong sakit, magsige ra jud kog higda. Di po ko gusto nga manugid sa kong mama. Every time I don't feel well kay usa ka stroke patient ang akong mama. Akong brother di sad mo tuo about sa akong ginabatyag. As of now, na ako'y friend o gitago lang nato sa name nga Princess. Usahay makasabot siya nga na ako'y ingani nga sakit. Pero most of the time, di gyud. Bisan kabalo siya nga galain ang akong pamatyag. Biyaan radyo ko niya, Papa Joe. Ga-live in me. And she lives in town few kilometers from where we live. Lisod kayo akong kahimtang kay kanabitang feeling na akong alone kay ko. Ako lang ipaagi og inom og hilak aron makatug ko. Pero sad to say, lisod gyud. By the way, Papa Joe, I was clinically diagnosed with my disorder last 2015. Parehas karon, Papa Joe, while writing this, I am having a very hard anxiety attack. Gitryalan na ako og divert ang akong thoughts to somehow ease the pain. Mo nga nagtry ko og message nimo sa Facebook. And thankfully, nagreply ka. Maglisod ko og kaon, Papa Joe. Mukalit lang ko og hilak o feel na ko down kay ko. Lisod gyud kayo, Papa Joe. Labi na, wala na ang akong papa nga mao rin nakasabot nako. Mo'y maduulan nako dayon. But I know he is in God's good hands now. Magul ko pirmi kay every time na imukuha na ko og gig, di ko maka-attend tungod kay in pain ko. Maka-depress og samot. Wa ko'y stable income tungod ani nga akong sakit. Lisod pod nga mosampit ko ato mga tita o tito kay di man gyud sila motuo. Di ko tamaran nga klase nga pagkatao. It's just that natong na lang jud ko nga na ako'y ingani, Papa Joe. Grabe kayo nga makapuwa o quality sa kinabuhi ning sakita, Papa Joe, pero laban lang. Wa ko makabalo og hangtod kanus ako nga mag-antos aning sakita, but I always pray to the Lord kay kabalo ko nga dili man niya ihatag nako kundi nako kaya.
For now, Papa Joe, diri lang kutob, and I will give another update if when I'm able to write again, Papa Joe. There's so much more to share, and thank you kay Papa Joe sa pagbasa ni kong life story, and I'm wishing you good health. Until here for now, imong magtatampo, Chris. Sa ato mga YouTube subscribers, please feel free to comment. Feel free to advise Chris kay dili biyasad sayon kung nakay depression. But Chris, kung naminaw ka, I will also impart my piece of advice nimo. And I'm not saying it's absolute og mao gini makatabang nimo. Well, so glad to hear nga na-mention nimo ang Ginoo nga di kahatagan niya og problema nga di nimo makaya. But actually, nakalimot ka og ihap sa pwede nimong mabuhat nga makaya nimo. You are just counting kung unsa ka unfair ang kalibutan para nimo. Unsa ka lisod ang imuhang naagian karon. Ug wa nimo makit-i ang tinud-anay nga hitsura, ang picture kung unsa kadako ang atong Ginoo para sa imong kinabuhi. You said your father is in good hand right now sa mga kamot sa itong labaw nga magagahom. So, ikaw pa kaha nga buhi nga pwede pa nimo ng paninduto ng imuhang kinabuhi. When you compare manggod yourself to others manggod, when you are disappointed sa mga promises sa mga tao to help you, mo na siya maka-aggravate sa imuhang gibati. Okay? Because you are relying to them. Again, balik ko na ko, ningon ka nga, walay problema nga ihantag ang Ginoo nga di mo makaya. So buhata na. Remember nga, you are complete, you are talented, you are gifted, you have talents. Nga na. Kung gusto ka nga i-compare nimo ang imong kagalingon, compare it sa mga tao nga wa gaani ana imuhang nakatunan. Di ka mao muluto kay way lutuon, di ka mao mo kanta kay amang, di ka mao mo gunit og mga musical instruments kay way mga kamot. Pero padayon gyapon sila sa ilang kinabuhi. How much more ikaw? Kung magpadaog ka na imong depresyon, nagpadaog ka sa tintal sa demonyo. Because, makalibutan naman ang imuhang basis. Trust God, move on. You talk to yourself if nobody's talking to you. Because when you talk to God and you talk to yourself, it's all in one eh. Okay, asa man ka makita mag-ampo nga wa ka magstorya sa imong kagalingon. You're talking to yourself and then mahibong na lang ka, you will also answer yourself. And in behalf of yourself, God is answering you because you are seeing things nga pwede unta nimong mabuhat. Again, daghang mga tao diha, Chris, because I know you and I know your tita nga kanang imuhang tita nga usasad ka singer nga sikat kaayo. Nga murma og ang imong gitan-aw na lang ang bati na lang sad nga nakita nimo and then feeling nimo wa ka mauyo na ikay pinakalahi sa tanan. Siguro because feeling nimo because you're a lesbian, wa kay ka na madawat ingana because they wanted you to be straight. But again, it's your life. No one can keep you down except yourself. Mao ginay pirmi na kung isulti nimo because I've been there. I've been down a lot of times, but nibangon ko. And that is why I'm sharing this channel sa to mga friends to encourage them. Nga kung doon na mo'y mga problema, doon na pa'y mas labaw ninyo. And it's not the end of the world. Okay? Your failure is not a failure but an experience to mold yourself to be a better person. Look at the brighter side. Kung makamata pa ka,
makaginhawa pa ka, that's a miracle. And meaning to say, you can change your life and you can do more. Okay? Di lang kay kutob sa baba ba nga, God will not give you problems nga di mo masolve. Trust the process. Trust God. Ibutang na nimo sa imong una-una. Okay? So, daghang salamat kasi mong tampo o ginaot pa nga ang ato sa mga kaigsunan makatambag sad nimo. And siguro, again, dili man perfecto ang mga tambag. At the end of the day, ikaramang gyapon. You are the captain of your ship. You're the pilot of your own airplane. Daghang salamat. Kini yung ubos nga lagad, Papa Joe.